Setyembre 24, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug ang mga igsoong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tawo. Ug may miingon kang Hesus, "Atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsoon ug buot sila makigkita kanimo." Miingon si Hesus kanilang tanan, "Ang akong inahan ug mga igsoon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.